If you wanna know kung unsay nitabo dito sa pagpa-check up sa mga mata, ayun na magulaw-ulaw, come with us as we go there sa eye clinic. For today's video, kay wala day si Inday ni Kuyog, ani, kaya mo arang gibilin dito sa ihang mamsi. 2020 pa ang vision ni Inday, guys. Klaro pa kayo, so mo na lang siyang gibilin. Pero kani si Adam, ako, o ihang daddy, kay kailangan na kayo magpa-check up, ug usap pa, gamito nato nga to ang insurance, kay sayang kaayo, di nato magamit. Kay kaning ang insurance diri, guys, kay mo expire. Isa ra day katuig ni, tapos pagka next year mo lahi na sa man dili siya ma-carry over, guys. So dapat gamito nimong insurance in 1 year, tapos next year lahi na pod ang coverage. Ambot nasabtan ba ninyo, basta mao na to. Sa wakas, after sa tuang 2 rides sa bus, ay naabot na tanin mo nilang ginatawag nga true sight vision. Na ay nag-ingon ako, guys, nga tag-iya daw na ni nga shop or clinic kay ano daw kuno mga Pinoy. Tinuod man kay ilang mga receptionists kay mga Pilipino bitaw niya, di ka mataha ba kay di na ka mag-English. Mo nang din himi nangan nagpa-check up. And also, guys, kini si Kuya Adam pag-abot kay nag-check na daw siya sa iyahang kaon nga antipara. Din hinagid na ako na-realize, guys, nga si Adam di nagid siya bata kay gusto na niya iyaha ang matuman. Gusto niya siya mo pili sa iyahang suoton. Atuan na lang na siyang papilion, guys, kay ingon pa niya di na daw siya bata, big kid na daw siya o na, char. Kanina. And by the way, guys, ang among gigamit din sa amo ang pagpa-check up sa mo ang mata kay ang amo ang insurance. So bali duha amo ang insurance kay Harvey og ako. So ang pag-check na mo ang kay Harvey kay 80% covered dra. So kung for example ang bill is $100, ang amo ang bayaran personal is $20, ang bayaran sa insurance is $80. Whereas kung ako ang gamiton, which is 100% covered, wala na mi bayaran. So ang amo ang gigamit sa pagpa-check up sa mong mata nga insurance is ang ako after sa eye check-up o kailangan gani og prescription glasses kay kana pod is covered sa insurance. For example, lang kay Harvey kay covered siya $350 each. Sa amuan na siya kay Adam ako og sa kay Harvey each na siya, guys, ha. Pero sa kuang insurance kay lahi pod dili siya covered ang prescription glasses. Katurag yung check-up ang 100% covered sa ako. So, by this time, para sa mga eyeglasses, ang amo ang gigamit nga insurance kay Harvey. After the aning check-up ni Adam din sa iyang mata sa gawas, kipasulod na po siya sa doctor dito sa sulod sa room kay para na po i-check closely ang iyahang mata. Diba? And thankfully, wala ra daot ng iyahang mata o klaro pa man kaayo makakita pa siya. Mauna nga ingon sila ang iyahang kailangan is pang ra daw anti sabi tawagan basta ka ng pang protection sa mata para sa mga screen time UV rays. Okay, sa mga duha ni Harvey, okay pa man daw kuno ang amo ang mga mata. Medyo nearsighted lang ko. Ano pa siya, slight. Very na kayo kung pananaw, guys, og naa sa layo kaayo. So bali ang kanang letter di na nako na siya mabasa og layo kaayo og gagmay kaayo nga letters. Layo, what I mean is mga 100 meters. Char, basta inana. At this time kay gihatag na nga mo ang mga glasses. Diba? Si Adam ang taga-distribute. Pero medyo na-disappoint si Adam kay di daw niya madala ang iyahang eyeglasses pang protection sa iyahang screen time. Kaya ang kanadi ang mga glasses nga gi-display is mga demo lenses ra daw kuno ang nakabutang ana, walay protection. So ang ilahang buhaton is ilaha pang i-change ang lens and it will take a while, maybe 1 week. So inigmahuman na kay ilahaming tawagan para ready for pick up. So gina-istorya na siya din, ha. So ingon siya nga okay lang daw pero medyo disappointed. After sa tanan, wala na mi nagdugay, nanguli na pud mi. Thank you so much for watching. God bless. Bye-bye.